Yes mga ka-idol, ato ni ko ano i-flex na to day ato ang April 11 nga hatch no. So ato ang hatch na to kay thrice a month. So mao ni ang ika-duha sa month of April nga hatch. So tan-aw na to unsa na ang ilang gidak-on karon. So mao day ni sila mga ka-idol ato ang April 11 hatch. Available gyapon na sila mga ka-idol og katong sa tong mga ganahan nga magbuhi og brown eggs or brown layer eggs. So mao ni sila ang mo-produce og healthy brown eggs mga ka-idol. So ang kani siya is mga kuan siya dominant F1. So nganong dominant F1 atong pilion is proven na siya nga mo-produce siya og 300 to 320 eggs per year. So mas dako-dako ang iyang yield compared sa traditional na to nga Rhode Island. So unsa na atong gihiwat mga ka-idol, PN mo mga ka-idol. Mao na ni ang sign ninyo. Nakita mo ni nga video, sign na ni. So mag-layer na ta og brown healthy eggs mga ka-idol. Happy farming mga ka-idol og God bless mga ka-idol. Alaga muna bago kita.